Oh, ready ha. Isa. Ready. Ayun na lawaya ha. Ready. Sige. Go. Anak lang. Go. Ay, dah luwag niya. Kalungod. Sige. Ato likod. Ato likod, mahuman. Oh, basta makakuha ha, ana ha. Oh, sige, sunod. Ato likod. Hoy, awidi kay matuwad ang panggana. Yung luta mo. Sabihin na lang na. Uy, Sige. Oh, sige, sunod. Nabuha naman na ba? Sige. Hawak eh. Sige, ako dahil dito. Ay, atan. Allah na siguro kasi yung dito. Sige, tanawa ninyo. Sige daw. Tanawa asan ang kwarta dapit. Kuya ko, Jis. Sige. Jis. Ah, ito gawas. Oh, sige. Oh, ginhawa. Yung kare diri mo. Sige, sana siya, Jis. Ako wala pa. Kamantin, wag ka kuhatin. Ako, Justin. Jis na. Ah, naaday, oh. Diri maburo ka tulong. Kundo ka po kuno sa mga babae katag kayo na dako kailang planggana dai. Awa ni bibi. Ano di? Diri, makitaan ka bibi. 20 na kwas. Ah, Bukal-bukal. sige. Ana. Kundo ka kay kanang katag ilang planggana. Utong nyok. Anak, gamay ra na. Gamay ra kayo, gamay ra kuan sige. Sige na yung sound. Dayon Oh. na. Dayon niyo ko. Oh, sunod. Dahil Jis, nagtatapos. Kuha man ka lagi, Jill. Sige. Susuyin, Jill. Di ka ba mo tong Sige, utong lang ha, utong. Ipagawas dong. na kuaon ay. Gipangkatong ng Jis. Sige lang. Oh. Sige, ikaw, Gipangkatong yan Jis. kit. Kuha na ron. Huwag gyapon katin. Sa princess mo lagi. Naa. May pa si Pionat, si Carmen. May pas. Sige. Sige. Wala tag Jis, wala. Napa oy napa. Apa? Nay tagsingko da, nay tagsingko. Sana kuha ka grabe ka luhag ni no. Mari Jis, kuaon na. Baka. Wala belen. Baka dan princess. Sige, ipaak na rin ako. Bak na let's go. Oh, isdog. Managod. Wala sa wala. Utong. Lo. Luwa dayon dong. Oh, sige next. Iluwa oy, iluwa largo. Pero ngatin. Wala sa big. Oh, Grabe Jis mo lang patalan. grabe tagsingko may kwa. Sana ang ipon mo ba? Wala. Tanawa ni ng kwarta sa dapit. Oh, unsa mo pa tanawang kwarta sa dapita. Ayun sa Jis. Uy, mo. Ako gila. Jis, isigaro ang akin ko ama. Oh, sige. Oh. Sige, sunod. Dool kay gagmay mga babae, dool nga rin. Dool po do. Sunod sunod. Ang kwarta ay pundok na dai. Na, ay itong tuha kay Gamay na nga to. Ayaw ka mo taha. Grabe ni kaluwa ko. Ah. Kuha na po niya. Kuha na po niya. Sige, utong. Puro sa kapiso ang sa mga laki. Sa mga laki kay di kamat. Ah, singko. Oh, sige. Pila na sinakwate. Sige, ko ako ama. Dati mabasa mo rin mo. Sige, tanawa ra ninyo ng kwarta o kasa inyong kuhaon. Ang kwarta ba tanaw ninyo sa dapit niya kwaon. Nay nasiglang mo langoy. Gi. Na. Oh, princess. Ato nang mama ni mo dai. Size pa yan kwa. Ato diri ba kami ka maglisod. Oh, sige. Crossing tas kayo ay. Oh, tulo ka buk. Tagpiso ni mo langoy. Oh. Anong ko? Oh, kwa piso, kwa tong piso man to. Kaya nakabuhi. Oh. Nawa na 5. Oh, sige. Mga babae daghan pa. Tanawang kwarta niya pa ka ni Nergo. Yun na, may Ay nasiglang mo. Sige. Oh. Sige.
Naoy din naman sa mata. Ako tag-piso puro. Napa man ay 5. Napay 5 dia. Napawala pa yung Ito ka na. Wala na yung tag-5. Piso na lang. Sige. Ako yung iluwag lang. Padulay. Yun di. Ilog ita raw kasama pagpilitan. Sila na imo. Dugay kayo. Daga. Di tate noy. Ipadugay. Doon lang ka na tayo ipadugay. Na, kana. Ya daw kay Pero mo short ni. Kita sunod. Daghanan Di ko naman atong lang 50 yun. dyan kay mabasa na din. Umay na lang. Sige sis. Amuawi yan namin ko. Ilan ka luha? Basta aron. Umuha to ni ko na. Yun na. Dagan pa ila oh. Oh, Lama. Hanap idong. Piso. tabangan yun mo ron diyan ron. Wow. Kamaya. Ano ka mo dali na ay? Ano ka nila? Sino na? Kita po. Ano ka? Oh. Wala. Sige sis. Sige sis. Gamay na lang. Daghan kayo. Marina. Buha ka boss. Look, bray. Duha na lang. Duha na lang. Boss na lang. Wala kayo unyo. Daghan ni ko na. Ay, mo na yo sa umay. Sauma. Kuya, cheese. Na. Nang babae na pa. Walang laki. Banat. Sunod sa babae. Sintos. Sama na. Ay 5 ba? Piso naman lang na. Sige. Padagan, ano pa? Basta as. Ito, Dahil lang, basta makakuha. Ako sunod na ha. Dagan kami. Nek, ay ni Padre ni ka. Laro pa ni Dre na. Gawi. Nasa na tayo? Sige, tapo ka. Kaya makuhan. Sige. Kailan mo kanyok? Nyok. Panaras 20 ka pila. Ay. Pila ni Junat. Tayo uno pa na. Dugaya ba niya yung mga manang trabaho ah? Tunik. Wala pa ba na. Na arte. Kuha judo? Wa. Imo na data na le. Ako ang pila. Grabe si Tua kay mo. Sabi sweeto ka mo lang ba? Napang rin siya mag 5 sa piso. Sige. Dugaya lang to. Nalik ko lang dagang kay kuha. Tapos kuha. Wala tagdugo. Kamar bes kay siya takuat ginano. Yang ko ala. Maya Ha? dali. Dire oh. Uy ako pa. Kana. Sige ka na. Pabor kayo. Kanaway kadagana. Wala. Paruat kalawat. Pa mo kuha. Das kilid kana birahi. Princess. 36. Ante kuha ni ko kuha 26. Lah, katigan kang princess. Kana. Wala. Ay kamot. Sige. Sige. Nay ako ala benitanan dire. Matiwas. Kana. Sige na. Ikaw Nick. Mapelo ko kwento yun. Dili rin nahulot sa laki. Sa ganung lang. Tunga day. Ayo, di pangilid na para da pabura ka ngaon. Ha? Din ako no Di man katuwa pag ayon. Dina ka. Kaning usa sige. Putda ba? Tungain. Pagda. Ako sa niya kay. Sa tunga oy tanawa day sa tunga. Size ko ako. Gamay mo daw. Wa judo. Gibaling ko nung tunga day. Diha na, pero din tayo kay matusod lang ganang langoy. Na. Wala man nakuha. Isa pa uy, maligo isa pa. Trigana naman dia. Grabe. Yata na mamoy princess, mag-isip lang ako. Pila na lang ni kabok. Nabilin tulo. Sige, daghan ta na. Dugay pa kina mo. Ako na tanggos ang
Oo, basta tagdos pa. Mahurutor na ron. Oh, grabe. Oh. Kana. Kuha nga niya. Kung alam mo yan. Kuha ano. Napong nila. Nakalamay ka. Isa ako sa pundok. Oh, grabe na gana. Uy, sige, kisa pisunod. Dito na. Yan, napagid pinta na ako. Be. 25 ni. Oh, katong inyong bahino nun. Bahinan nito ito, ha. Palag-palig. Ito inyong grupo-grupo. Kadaog. Ito, iligo. Ang panagamay na lang na. Ito, una dyan kahurot ang tag-10, no? Tag-5. May nauna. Abtik ka kay mga ano yung mga swimmer. Ang mga swimmer na mo, abtik kay tag-10, tag-5. Ala, grabe. Gamay na lang. Upat na lang. Pat na lang. Tiya. Dos ko ah. Sige. Walang ligo. Ala, grabe. Ikaw ang tulog ko mo. Princess ko ah. Grabe lagi. Tuwa na. Okay. Ana. Woo. Oh, grabe si Tua ay. Okay. Wala na. Wala na. Tunggu.